Nabiding na ang pagpatukod sa bagong Mandawi City College Building nga gilaumang hapit na magsugod ang konstruksyon. Ang report ni Nico Sereno. Subsub na ang preparasyon sa Mandawi LGU sa pagsugod sa trabaho sa bagong Mandawi City College Building. Personal nga gisusi sa mayor ang lugar, ang kanhi parke nga mo'y tukuran sa bagong building. Sa pagkakaroon, nibalhin na sab gikan sa park ang Mandawi CDRRMO headquarters, lakip na ang ilang mga sakyanan para sa pagsugod na unya sa construction. Gapon, officially, nag-clear na kita. A week before, nagbalhin ta sa CDRMO to North Bus. Last week. Gapon, officially, gisugdan ng clearing sa site na yun. Kahinumduman, usa sa gitutukang priority ug big ticket project sa syudad ang katukuran sa bagong MCC. Gikan sa naandang campus sa Sports Complex Compound, magtukod og bagong campus para mahiluna ang eskwelahan. Ug kun mahuman, maka-admit na sab sila og dugang mga enrollees. Ang city is a recipient sa support sa national government in so far as tukod sa building. Okay. Ang kami ng city, of course, site. Later na, human na sa building, ang mga interior na facilities, ang city na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.